Mayong adlaw kanatong tanan mga igsoon ug welcome sa atong pagpadayon nining atong katisismo. Niya na kita sa pangutana 38. Kinsa ang Holy Spirit? Ang Holy Spirit mga igsoon maong ikatulo nga persona sa Santissima Trinidad. Ug aduna siya susamang kahalangdon, Diosnon nga kahalangdon sa Amahan ug sa Anak. Sa higayon nga na-discover nato ang Ginoo dinhi sa atong kasing-kasing, tugon na sa lihok sa Holy Spirit nga anaa na sa atong kasing-kasing nga atong nadawat panahon sa atong bunyag ug sa atong pagkonpirma. O kining Holy Spirit mga igsoon mo'y naghatag kanato sa talagsaon nga kalipay, talagsaon nga kalinaw, talagsaon nga kagawasan nga dili mamahimong mawala kung makawat sa bisan unsang mga kasakitan. Kini tungod kay ang Holy Spirit maoy hinungdan nga makatawag nata sa atong Dios nga atong Amahan ginikanan. Matod pa ni San Pablo sa iyang sulat ngadto sa Taga-Roma chapter 8 verse 15. Mga igsoon, adunay duha ka hulagway ang Holy Spirit. Una, ang Holy Spirit sama siya sa hangin nga gisimbolohan sa salampati. Langgam nga salampati kun dove. Kay ang ipasabot ana ang hangin sa iyahang pako. Sama siya sa hangin nga muabot siya nga dili nato damhon. Muadto siya sa direksyon nga iyang gusto. Ang Holy Spirit mga igsoon dili nato makontrol. Muabot siya kung muabot siya. Ang Holy Spirit mga igsoon, muadto siya sa direksyon nga iyahang kabubuton. Busa ang atong mahimo, mao lang ang pagpaabot sa iyang pag-abot, maong pag-ampo nga unta siya moabot dinhi sa atong kasing-kasing. Ug sama sa hangin mga igsoon, inig-abot niya sa atong kasing-kasing, dalhon ta niya sa direksyon, dalhon ta niya sa misyon nga wala nato palandunga. So mangandam ta mga igsoon kay ang Holy Spirit nga niya na kanato, iyatang dalhon, iyatang i-lead sa direksyon nga sa una wala nato makit-e. Ikaduha mga igsoon, ang Holy Spirit gihulagway siya nga sama siya sa kalayo. Ug dili lang kalayo kundi dila nga mga kalayo, tongues of fire. But ipasabot mga igsoon nga sama sa mga apostoles, sa dihang nakadawat sila sa Holy Spirit, migawas sila sa ilang gitaguan nga kwarto ug nagmaisugon sila sa pagproclaim sa kinabuhi, kamatayon ug pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Kita usab nga nakadawat sa Holy Spirit sa atong bunyag ug pagkumpirma. Iyahatang dasigon nga atong isangyaw ang kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo, pinagi sa atong mga pulong ug sa atong mga maayong buhat, labi na ngadto sa mga nanginahanglan. Mga igsoon, we have to be prepared kay ang Holy Spirit magdala kanato sa pagsangyaw. Kay matod pa ni San Pablo, ang gihatag kanato nga gasa nga maong Holy Spirit dili grasa sa katalaw kundi gasa sa kaisog sa pagsangyaw sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo. Mga igsoon, kitang mga Kristiyanos nga nakadawat sa Holy Spirit, we are not meant to stay inside sa atong mga comfort zone. We have to go out and preach the life, death, and resurrection of our Lord Jesus Christ. Thank you so much for watching. If you enjoyed this video, I advise you to share it and to subscribe to my YouTube channel. God bless you.